Ang pulong sa Dios naghatag og kahayag ug pagsabot. Hinungdan nga ning ana gani siya nga pagkabuang gayud ninyo. Wala gid mo nakasabot sa mga nasulat. Hinungdan nga atong Ginoong Hesukristo kaniadto nag-ugtas usab. Nag-ugtas sa iyahang mga sakop kay lisod po kaayong pasabto. Pagkakaroon mga igsoon sa ato apong komunidad, daghan usab kaayo nga gahi po kay kulo. Dili lamang kita, gani ang uban pong mga apostoles o matinuan ni Kristo, nga gahi gihapon ulo. So karon sa atong ebanghelyo karon, bisan gani ang simbahan nagtug-an sa tinuod, ang mga ginikanan nagtug-an sa tinuod, aduna po yung mga anak po nga gahi gihapon ulo. Nga dili makasabot. Sa ato ang pagka magtotoo, kinahanglan gihapon kita nga mo tuon. Kinahanglan gihapon kita nga mo study. Kay sama pananglit sa kaniadto, sila wala magtuon. Gibaliwala nila ang mga nasulat ug wala gitisok sa ulo. Nayayawan sila sa Ginoo. Muna nga giingon gani si Jerome, si San Hieronimo. Usa ni siya sa nag-compile sa Biblia. Giingon gi siya, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Buot pasabot ay kung ignorante ta sa Biblia, ignorante po ta ni Kristo. Nga sa Ebanghelyo, ang presensya sa atong Ginoong Hesukristo nagpakita diha sa bayhon sa pan. Kaniadto sila niimbitar ni Hesus nga magpabilin. At kaniadto sila ang niimbitar ni Hesus. Ya, sa iyang pagpabilin, nangaon sila pinaagi sa pagpikas-pikasapan. O diha-diha sa pagpikas-pikasapan, diha manahon nga si Hesukristo nagpikas-pikasapan, mabasa po nato na sa Juan 6:51, nag-ingon siya nga, ako ang pan nga nanaog gikan sa langit. Ang mukaon nining pan makabaton ng kinabuhing walay katapusan. Diha-diha nabatasan kaniadto sa mga apostoles nga sa ilahang panagtigom, ilabi na kung ana si Hesukristo, adunay din pagpikas-pikasapan. Adunay mga pagpaambit pinaagi sa pan. Kung diha-diha, panahon sa pagpikas-pikas sa pan, kauban ni Hesukristo o si Hesukristo mismo ang nagapikas sa pan. Nabuka ang ilang mga mata o diha sila nakaila sa presensya sa Ginoo. Ang mga igsoon sa mga nangaging ebanghelyo, transfiguration event, sa mga nangaging mga Domingo, kadiin ang mga apostoles kaniadto nakasaksi, nakawitness sila sa pagkausap sa panagway ni Hesus. Dito sa bukid sa Mount Tabor, sa usa ka higayon lamang. Apan atong ihaong karon sa tuang kinabuhi, mas labaw gani kita. Kapila kita nakasaksi sa pagkausap sa panagway ni Hesus. Nakabantay mo ana? Asa unsa paagi nakawitness kita sa pagkausap sa panagway ni Hesus? Ang mga apostoles kausa lamang kay gayon. Apan kita nga mga Katoliko, kadaghan higayon na kita nakawitness sa pag-ingon sa pare, Santos ikaw Ginoo ug tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kining lawas ug dugo ni Kristo. Dihang higayon na ang bayhon sa pan nahimo literal na unod ni Kristo. Subot pasabot kung nakasaksi ang mga apostoles kaniadto sa usa ka higayon, kita usab nakasaksi pipila ka higayon panahon sa Santos nga misa. Una nga ang mga kaparian kung irespeto ang ilang pagkapari tungkol kasi sila lamang ang makaako pagkanaog sa Dios pinaagi sa Santos nga misa. Dinay siya extension man ni sa Santos nga misa, extension ni siya ang among gidala para ato kining makuan, among gining ampingan utama gani kaniadto ang mga apostoles nagpakamatay sila gumikan sa paglaban ni Hesukristo. Sa wala pa nabanhaw si Hesukristo, nangahadlok sila sa Ebanghelyo last Sunday, nangahadlok sila, nang trangka sila sa purtahan sa lawak apan sa diha nga nabanhaw si Hesukristo. Diha sila nibati ug kaisog sa pagwali, kaisog sa paglaban ni Hesukristo. Hinungdan nga bisan sa hagit sa mga kamatayon, hagit sa kamatayon wala nila gikahadlokan. Mga igsoon ng mga apostoles kaniadto lain-lain ang klase sa pagpatay. Pinaka-number 1 si San Pedro gilansang siya sa krus. Apan kay nag-ingon siya, dili ako takos nga ilansang sa krus, baliha ang krus tuwara.
Muna nga ang sa makita ninyo sa Vatican, magmisa ang Santo Papa sa likod ni ana, ang cross ana tuwad. Muna ato pong mga kaigsuonan nga dili pod kauban nato, moingon sila anti-Kristo maning mga Katoliko kay gibalim ng cross. Dili na kang Kristo, kang Pedro kana nga cross. Si Santo Papa, ang Santo Papa usa sa descendant or sumusunod ni San Pedro. Kaniadto wala sila nakailan ni Hesus nga Ginoo, bisan man puyog na gani nila. Sama usab kanato karon nga bisan di ay sa kalisod, pagkapuno sa problema, pagbangutan pinaagi sa mga dagko mga problema, usahay dili kita makaila sa Ginoo. Apan di ay magigsuon bisan sa mga dagko kayong mga problema o kasakit ka mga baratian, apan ang Ginoo kadunay naa sa atong kiliran.